Lakaw na ko guys, padung sa mainit spring. So kung pag-ibaw gawa sa spring doon na po'y falls nga ni tawara ko no. Hey, good morning. Kadua ni boss no? Second level ni no? Oo. Uyaw kita naon no kay ang bato ba nas babaw, kapatong Oo. Ari lang ta direk. oh. Ay, isak ka daw. Hey ma'am. Hi, say hi. Hello. Dili lang ko masaka dito sa third level tungod kay nakoy-koy bata. So dili ra ta. Agwanta lang sa taring mabaw-mabaw ha. No. Woo! Oh. Dunay dakong kahoy dia. Gawa no. Awap ginaw. Muni resulta sa bagyong Odette ng igsoon. Oh, ang mga kahoy
Ang mga truso nagpatong-patong dia. Oh. Muna ingon nga nakagusbat na to sa babaw sa 3rd or 4th level. Muna delikado dito sa babaw. Kaya kay mga putol na kahoy. Tingnan natin Init ya bos? Init ya? Dili. Dili no? Saan na siya dili bos? Vulkan? Init yun. Ngong tanaw. Nasa na inactive nga vulkan sa lawom ba no? Hinungaw man. Rin yung sunay. Ngayon nga. Dili bugno na dia. Doon na dito pikas. Dito. Ada init na dia. Bos. Galing po anda. Say hello to the vlog.